Sige na kita kabatiron nga ang buta giayo na say bungol, nakadungog, amang mga depikto ni sa atong kinabuhi. Ang Ginoo di ay di gid siya musugot na depiktuso ta, iya gid nang ayohon. Pero nining ato karong ebanghelyo gipakita dinhi nga dunay gamay nga proseso ang Ginoo sa pag-ayo nato aron mawagtang ang atong mga depikto sa atong lawas o sa atong pagkatao. Pangutan ako nun ang imong tupad. Ing naon sa may depikto nimo karon. Kay mura magdaghan-daghan nato na agi mga depikto, no? Nya ang Ginoo na iyatang ayohon. Pero ang siguroon sa Ginoo nga iyatang ayohon aron mas monindot ang atong pagpakigrelasyon sa atong isig katao o labing dako gid niyang tumong anong ayohon ta niya aron mas matuma nato, mas mapuy-an nato ang iyang mga pulong. Ang sao nimo pagpuyo sa pulong o di ka kadungog, nya di sad ka kasulti, nya di sad ka kakita. Maglisod yung tagpuyo sa pulong mo na ayuhon niya kay ang tumong anak na makapuyo tas pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa gibutang diri ni Santiago nga ang tao nga igo rang mamati sa pulong sa Ginoo pero di magtuman iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Kamoron kusog ba mo mutuman sa sugo sa Ginoo sa pulong? O mamati ra yun. No, daghan kayo nana. Nabi tayo mga palahubog guys tanan nga ning nagpa-picture na ako ba pag-agi na ako nila sigis lagi inom. Niya ingo de padir idol jud ka namo, please picture me diri be. Sige kong tan-aw sa imong YouTube padir oi. Ana, alingaw kay ko padir. Nako ang kasagarang malingaw ni akong wali kana mang mga buangon. Ako lang sa itong isulti ba kay usahay ko kita gusto mo lang tag-enjoy-enjoy pero ang pagpuyo ba mo na importante na hastagan ining nagwali ambot nakapuyo sa gani di ba? Niya nga nung di man takapuyo kay dili kayo klaro ang atong pananaw sa atong isig katao bisan pag magsigi tagsimba bisan pag nihikap na si Jesus nato na adi ay gyapoy porsyon sa tong kinabuhi nga di klaro mo na ang buta dire iyang gi ang unang yung process iyang gigunitan ang kamot nya gidaniya palayo sa balangay pasabot ang katong community ba nga tuas siya didto gipalayo siya kay kani manggod sang community usahay mao ni mohatag natog kultura nga maglisod tag kakita sa kamatuoran sama na karong kultura nga pwede na ginang magpuyo-puyo di ba? Kultura naman aron napaday mauwaw nga magpuyo-puyo way mga kasal napaanay mauwaw wa na oy sa una ang mga babae ug lalaki magkuyog na gaina nya makapuyog balay nga sila rang duha way kasal purting uwawa ana magminyo gidayo na pero karon wow tagutloy anak, tagilmay anak, tag-20 na katuig, wala. Nga naman, waman sa'yo mong buyag. Kultura naman na. Karon, napaday mauwawa ng mamabdos ang babae, niyaway bana, napaday mauwawa na magbusyad-busyad ang tiyan, maglakaw. Kultura na na, di nata mauwawa eh. Di maday ko mamabdos. Di nata, di nata manaway. Di ba? O di na sila magilty ba? Nganong namabdos man kung huwag man ko'y bana? Di na. Kay, ay da, accepted na na. Nabuta na tas kamatuoran ba nga? Dako, hindi kining saha, di ay? Kanang magtipon-tipon, magkunuhay, magminyo ang lalaki o lalaki, niya babay o babay. Wa naman may mabuyag na. Di na masada sila mauwaw, isog naman gani hinoon kayo na sila, amo ning katungod, amo ning right. Yes, humanly speaking. Pero ambot ka ha, ang Ginoo. Maubasag ka na iyang gitanaw nga inyo ng katungod. inyo ng right sa titubag na to sa Salmo. Ang nakatagaan, dool-dool mo sa Ginoo. Ako mangudigo lang sa ko eh. ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa balaang bukid sa Ginoo. Justice, katarungan. Basig ang kaning atong gitawag og katarungan para nato matarong pero batik na di ay mo to gidaan ni Hesus ang buta palayo sa mga tao aron maka-focus ang buta nga sila ra gyud magistorya sa Hesus. Kining pagsimba kanang pagampo kanang pagrosaryo mura mo ana og gigunitan mura ta ana gigunitan ni Hesus palayo sa kalibutan. Pinanglitan sa inyong balay, magrosaryo mo, isip pamilya. Pag ngang TV, pag ngang cellphone, manimba sa dinhi, pag nga ang inyong cellphone, naam sa uban nga nakaon ang cellphone, inigtingog, kita naman hinoybiyaan. Mulakaw naman noon dito, aron mo tubag, niya mo balik dayon, manguros o balik. Nga na, kung na nang iawa, ay nibalik na sad. Niya, o mutubag na sad, mo tingog na sad, ala, daga na sad na to, tubag na sad. Ang uban, di mo dagan, pero magsiging reply. Ay sa diya, pagsamok-samok, kay, nag-misa pa. Dugay, makinig na humang-humilian ni parian eh. Libakon pa pari. Wa kabiya ba? Og dagan kay ron, mga anak, dili makabiya, sa ilang cellphone, sa ilang mga kaning Facebook, sa ilang chat-chat, di kabiya. Aron lang hiusa ni Kristo. Muna ka ng pagrosaryos panimalay, niya i-off ginata ng mga gadgets, niya magtingob mo rosaryo, mura mo ang nagigunitan ni Jesus palayo sa kalibutan. Aron makafocus og paminaw. Niya gipangutana din ni Jesus ang buta. Niya, nanakay nakita. Niya kita kong mga tao, pero mura ra magkahoy galakaw-lakaw. Lingi ako nun na imong tupad. Unsa ma tao na sa tan-aw nimo? Klaro? Klaro nga tao? Usahay ra ba? Ingunahan ni sad ta nga ang tao equivalent sa kahoy. Tanawa naa sa mga highway dili putlon ang kahoy nga ni-encroach sa karsada. Wa gid ta maluoy sa mga taong motorista nga posibleng maparok anang kahoya. Na mabangga niya kusog kitang mingon no obstruction on the highway dili pa parkingan pero naa diha nagparking ang kahoy dako kay punuan nga naman ayaw putla kay ngilad na kay against na sa environment unya kun mabangga ang tao diha og mamatay ha unsa man sakto na galibog na ta unsa man ni kahoy o tao. Basig mas importante ang kahoy kaysa tao. Maobitaw nang gipangputol na ang mga kahoy sa bukid, way ni badlong, illegal logging, way ni badlong, gihimong subdivision ang usa ka bukid, gipamutol ang tanang kahoy, way ni badlong, ngano man tungod kay makakwarta man. Kanisad karon, ang kwarta na sad moy mas importante kaysa tao. Putol hasta kahoy, basta na anay kwarta. Pasaylo alang ko ninyo, mga authority. Kay naglibog pagyod ko ani. Ngano ang mga highway, sama ang mga national highway nato dinhi, at least dinhi sa Cebu. Ambot kas ubang mga lugar sa Pilipinas, basta sa gawas sa nasod, ang mga national highway, bisan gani ang mga secondary kana mga provincial o city road nila, labi na gyud og mga highly kana gyung kanagid ba? Developed countries, wa jud ko kakita. Ambot na ba mo nakita nga ni-encroach sa karsada ang mga kahoy? Na? Basig na. Nga mo'y gisunod na to. Napamaganing ilad kay diyan na. Diyan sunahan ay taytayan. Taytayan. Pag-abot sa tumoy sa taytayan, ni-encroach ang balay. Naghimo pag yung tindahan. Basig ang tanawan ng tag-iyaan ng balaya, ang mga tao, murarag yung tindahan. Mahala nagmangasango mo di sa akong tindahan. Banggailang niya na ninyo kay ikihat mo. Pero ni-encroach siya. Ang sama na, obstruction. Wa man lagi nakabadlong ana. Naglibog pata. Ngilingig magunang tawhan agod. Maomagunay gamhanan din eh. Mao di ay. Sumura din na siyang si Herodes. O nang patay gyud ang tao. O na, unsa man ni siya? Katarungan pa ni, matarong pa ni, ipalayo tas Ginoo mo tong gihikap pag-usab sa Ginoo ang nakaron. Unsa may mahitabo? Gihikap ug usab ni Hesus ang tao. Pagsunod hikap, ningon din unya, kakita na ka ang word nga gigamit mitutok. Mitutok siya ni Hesus. Og ningon din siya na tinaw ng akong pananaw. Mauna na ang gitawag og pagka-convert. Conversion, change of heart. Kaya kanin mga itong kasing-kasing, mausan ni magdiktar sa atong mata. Naiusahay, di kaganahan mo tanaw sa imong silingan, kay galagot ka, gahambin kag kalagot. Di ba? Mabuta ka in relation sa imong silingan. Kaya gano, lingi og usaban ang imong tupad. Ganahan ka mo tanaw sa naong ana. Ganahan ka. Kanang nangutang nimo nga wa gyud mo bayad, tao pa'y tanaw nimo nila. Unya ganahan pa ka mo tanaw. O basig saylo-sayloan lang na sa imong mata o kun imong tanaw, imo sa nang sigahan. Ikaw san nga nangutang nga wa gyud bayad-bayad, ganahan ka mo tanaw sa nagsigpaningil nimo. Kamong mga asawa karon nga niya dinhi, at least niya ama mo dinhi, ganahan mo tanaw sa naong siyong bana. Ganahan pa mo? Niya kadtong na iring-iring niya. Mga 20 years ago nga nasakpan gini mong nagkabit-kabit sila. Ganahan pa ka mo tanaw sa naong ato. Oh, nawa na. Ganahan pa mo tanaw sa naong spare. Ha? Kaning pariya, ganahan mo? Mamalit mong slat. O nawa na, di na mo ganahan. Sa todo sad, slat na sad. Oy, magpili tayo. Mauna ka na mga taong di mo palit og slat. Di na malipay, magtanaw, inigwali na ko. Mingo din sa kaniron, slat na sad ni. Sad di lang. Naman sa'yo mamalit. Karon gani pila na ni ato 2434 na ka hali na to nga slat. Pakpak ta. Ta kay ni 7,566 na lay kuwang. Gahapon natandog kay kustanan kaniha. Wa lang ko kaabot gyud. Di malas gyud ko ato hinawtod ta mamalik to sila. Giingnan ko sa akong mga kauban din ni sekretary. Father, diri bayay mga buta nga mianhi giagak og mura sad to siya anang deform sad ang lawas moy nagagak nila kay namalit og slat mga buta naginunitay ko kuno ana diha kay mo palit og slat nagpa-picture in town sa kanang akong picture diha nga igo-igo ra man sa town nang naong nako diha nga diha kuno nagpa-picture kay wa man kaabot nako mga buta nga kanang masahin tingin ito sila kanang ilang grupo-grupo ba nanganhe nakakita nakaabot sa atong parokya kay mo palit og slat kay nakakita sila bisag ang ilang pananaw wa ilang physical nga pananaw nawagtang pero nakakita sila nga mao ni ang nindot buhaton mamalitag slat ang gamay natong kinitaan ato ning tigom-tigomon ambot pila ka sila kadto kabuan or pila ka katuig silang gatigom ato aron lang makapalit og slat kamo di man gid mo buta physically kadungdong mo sa atong opisina kadungdong man di mo palitan mo og slat dito magsigim lang gutag pasangil say way kwarta anya kamo kunoy kuha ag pananaw No. Og kani dili lang ni karon ha. Kadaghanan ni. Katulang dihay gahilog kog masakiton, hapit na mamatay ang iyang taong papa, akong gihilogan nya na nagtuo naging luha sa iyang mga igsoon, ang usan la kay igsoon nga buta nga naglingkod sa daplin, pagdayon akong lakaw, pader, oh gaana sa kamot. Abi na ko bag ungo kay kanang ungo ra bang tunol ra man sa kamot yan. Pader kuha dawatan ni pader nako unsa man na ing siya nga kuan lang sa ni kana kay duha mo to ka slots atong ipamaligya na 2,000 na asay 500 katubag kani ba kaning pagkuan ni retablo tag 500 nating ito ni atong barani ingon din siya nga di man ko ka afford atong usa pader katong tag 2,000 kana lang usa ka slot ako pagtan-aw nako gakupot in tawag 500 ang buta. Kana buta gyud ba? Lingkod daplin. Murag kumuton atong kasing-kasing oy. Ako gud nga akong stipend, ako na lang sa kung ipalit og slot. Ay nako ako gani nga igora dupa-dupa nya kolekta dayon, di mo palit. Nya kadtoy nung buta, kadtong mga habal-habal driver, trisika driver, labandira, nagbantay ragbikiri, mo palit. Di ba? Nya ako di mo palit mo na ako kada na ako kadawat dinig stipend nita jud kog paagi nga makapalit jud kog slots kay ngano man mao man ni ang gitawag og pagpakighiusa sa simbahan mao man ning usas mga paagi nga magpalambo ta sa simbahan og sa pagtuo nato pinaagi sa mga kalihukan og mga facilities sa simbahan panalitan kani dinhi mahumanan atong trabaho di atong grounds, gisugda naman nagtrabaho, napalit naman nato diha ang mga yuta. O may gani kay naasay niingon nga okay ra pa diroy, anam-anam lagbayad, kutob tapos tuig ang uban kutob hunyo. Unya magsige mong palit di kabayad ta nila, lipay sila, lipay punta. Nyang matukod atong kumbinto diri sa Luyo. Di okay na kayo, nindot na atong simbahan. Di ta malipay, anak. Di mo malipay? Purting lipaya, Tanaw gani mo na inyong mga bangko, gilingkuran, mahal yakin ang bangkua. Pero napalitan nato, di kayo makakitaan ni mga klasihas bangko sa ubang mga simbahan. Na ay mga pipila ka simbahan na mapaparihaan pero maglisod kang kakita Ano man, high quality man Mahalon ba pagkahimo yang ano mang naka-afford ani tungod sa nakighiusa nato ning atong murag duwa-duwa nga palit-palit og slot ni bunga sa nindot kaayo nga mga pasilidad unya kay nindot man makakita ta mas mulawom mas motinaw dili hanap ang atong pagsinati sa presensya sa Ginoo mao na inaot-on ta nga mosunod ta ni Kristo maminaw ta ni Kristo magpahikap ta ni Kristo sa atong kasing-kasing aron mo tin-aw ang atong pagtan-aw sa atong isig katao, pagtan-aw sa simbahan, pagtan-aw o pagtabang sa mga panginahanglan. Matod pa ni Santiago sa atong unang pagbasa ang sa tiyang giingon dire limot naman ko ato. Ingon siya diri nga apan ang tao ang tinuod nga pagtuo mao ang pagtabang, pagatiman sa mga ilo og mga byuda sa ilang kalisod. Ang tinuod di ay nga pagtuo mao di ay ang pagtubag sa panginahanglan sa atong katilingban. Karon padayon naman tag sigig kompanya. Unsa kay gikinahanglan sa Pilipinas? Makatubag kaha sa panginahanglan sa Pilipinas kining atong mga politicians karon. Naa kay makatubag nila sa ato yung tinuod nga panginahanglan o ilang tubagon ang ilang panginahanglan. Mo nay kuyaw, mabali ba? Ang ilang paginahanglan mo ilang tubagon ang gikinahanglan nila nga mudaog ra gyud wa na sila magkinahanglan kwarta kay dato naman kayo wa magkinahanglan sila og kaning mga gitawag og profession kay mga professional naman kayo basig ang ilang gikinahanglan ron nga mudaog lang sila sa eleksyon, pero wa sila kakita nga ang Pilipinas kitang katawhan maoy tinuod nga nanginahanglan sa ilang pagtabang, sa ilang pagpaambit anang ilang mga millions and billions of wealth na kanunay nilang punan. Hangto na lang hinoon nga ang pipila kanila mangawkaw na lang ang mga nanginahanglan pagyud mo'y kawatan at tubangan pagyud nato ta kawatan. Kita pagyud mo'y badlongon kung magtinarong tag-agi sa daan o mag-traffic, magwangwang pagyud na sila, idasok kita sa daplin mo, counterflow pa na sila, kay di gyud maglangay-langay. Wa sila kakita nga kita pila na takauras nga nagpundoan ang karsadang porting trafika. Kay wa sa gid nila mapadaki, wa nila masulbad bisan na lang ang traffic. Munay atong ano kung maabot naman sa kuan ni sige na manindog na ta.